Nakadaig ang Department of Health kung DOH Central Office Health Promotion Bureau sa lakang sa lalawigan sa Misamis Oriental sa pagpanguna ni Governor Bambi Emano og Provincial Task Force for COVID-19 Dr. Jerie Calingasan sa pagpakigbatok sa coronavirus disease kung COVID-19. Mahinumduman nga ang Department of Health Center for Health and Development Northern Mindanao naglunsad sa ilang kampanya nga BIDA Solusyon sa COVID-19 niadtong Hulyo 4, 2020. Kundiin ang maong kampanya, gihingusgan ang pagbag-o sa pamatasan sa mga Pilipino, pinaagi sa mga sumusunod nga preventive measures. Una, bawal ang walay mask, I-sanitize ang mga kamot, distansya og usa ka metro, aksyon base sa insakto nga impormasyon. Isip suporta sa maong kampanya si Dr. Beverly Ho, Director sa Health Promotion and Communication Services sa DOH Central Office, uban sa iyang staff ang mibisita sa buhatan sa Provincial Health Office sa Misamis Oriental niadtong Oktubre 22, 2020. Malipayon kini nga giabi-abi ni PHO Head o Provincial IATF Chief Dr. Jerie Calingasan uban ang mga personahe sa Health Education Promotion Unit sa buhatan. Sa ilang panag-istorya, gipangutana ni Dr. Ho si Dr. Calingasan kalabot sa COVID response sa probinsya ug ang mga hagit nga giatubang sa pag-implementar sa mga minimum public health standards. Gipasabot ni Dr. Calingasan nga ang probinsya pinaagi sa hugot nga suporta ni Governor Bambi padayon nga nagmalampuson sa pakigbatok sa COVID-19 ug gipaabot ang kaandam sa lalawigan kung ugali man ang mudaghan pa ang kaso sa probinsya. Mibilib si Director Ho human mahibaluan niini ang kaabtik, lakang o kooperasyon sa probinsya labi na kung adunay mga executive orders nga ipagawa si Governor Bambi uban sa mga giya nga gitudlo sa Provincial IATF ug DOH. Ang pagkarikognisar sa DOH Central Office sa mga lakang ni Governor Bambi uban sa Provincial IATF, dako og kalipay sa lalawigan gumikan kay bisan adunay pipila ka mga babag sa pagpaningkamot sa pagbatok sa COVID-19, ang lalawigan wala matarog ug nakapokus sa direksyon sa panglawas sa katawhan maoy prioridad. Ako si Lambo Gian El Bambo alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.